Nak, boy, nangusog ka mong gaydo. Opa. Ay, kalimut. Manday ko. Nak, marika. Opa. Mga ito kay ato isaglan pero ang luto pa na ito. Opa. Papa, isugod din ako. Ah, patugtog na ako. Napot ko napot. Sinilas noon. Bago maginalan ako magpapuro. Si Papa. Sakta, Papa, sige na po. Ibta ko nitag sinilas. Napot. Kung sukol ko pa din ako suko kaya hindi ko balik sa nilas. Ikaw, kita ka tanga mga amigo to? Balkat. Ano mandawa na mayo? Bay, mga mister ron bay ha? Ulagi bay. Eh bay na, is Marco bay, ano mayot? Ubay. Mga mister na. Eh bay, basta man daw is bay, sa mo like turong bay. Papa di sipat sa papa. Bay, mga mister to bay ta. Ikaw magkamukuan. Papa pa. Butang siya, kadali rin ito. Dali bay. Sige bay. Ito kumaga. May bahala yung papa. Nay hutay diri yan. Wis. Oh, aba na. Ano ba tambol. Isa nagkurkur yung kamot. Oh, tambol. Oy. Sa bayoy. Nako. Oh, aman. Uwis. Oh, uwis. Uwis ako. Wa kay mo. Bargas. Oh, dia ara. Sige, istepakan zero dira. Oh, istepakan jeans. Istepakan jeans. Tambol kayo. Maduga mga step. Istepakan jeans. Di mo ta pala magbago sa nila. Nawo. Sige ra nito. Oh, oy, gano'n na bay. Gano'n na. Ako labay. Sama chela soy lapay mo. Sungkol pa rin. 1 hour later. Asa mo nakadugay kito ni uli alas 12 mo nagisugo. Abdan mag alas 3. Asa mo ha? Pa! Nalo pa! May nanaga. Asa mo kagikan? Nagdalag ko yung kuyog ko na mo sa mili. May kung kamay kayo, mura magwapo. Mura magbisong. Agay! Na! Ano? Kaya tagay ka kuda, ulit kagdawi sa ron. Ha, chikablo. Ako pagalit